Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag kanatong tanan. Maing buntag sa Father. God is good. All the time. Atong tagaag masigabong palakpakan ang atong Ginoo. Kitang mga Pilipino, mahilig kaayo ta muhatag regalo ug mudawat og regalo, di ba? Naiuban ang ilang hilig mudawat ra gyud regalo. Di pod sila kabalo muhatag og regalo. Daghang mga higayon sa tibok tuig nga kita mabisi sa panghatag og pagdawat og regalo. Ilabi na sa panahon sa Pasko, naay adlawng natawhan, naay mga anniversaries, o naay mga panlangitan na ay kaslon tapos giimbitar ka isip maninay og maninoy o usa sa mga mitambong kinahanglan magdala kag regalo. Kung mao nay pinaka kabisihan sa mga Pilipino sa tibuok tuig, dili gyud mawala ang muhatag og mudawat og regalo. Nya di po nato ikalimtan nga hapit naman ang Valentine's Day. Kabalo pud ta nga daghan ang nangandoy nga makadawat og regalo. Sama sa bulak og chocolate, sa pagyud mga stuffed toys. Mo nay gipaabot nila labi na kining mga igsuon natong mga dalaga. Hinaoton ta nga naay makahinumdom nila. Naalay ingno nato pahinumdom kung muhatag tag regalo. Una nga punto kung muhatag tag regalo, dapat kumplito. Naay sudlanan kaning paper bag, naay sulod ang regalo. Unya ang regalo kinahanglan naay ribon-ribon para nindot pud tan-awon, di ba? Unya naay putos aron dili naay surprise sa gamay ba dili makita diretso nga aka na di ang regalo, naay surpresa. Natural ang regalo sa ilalom. So kumplito dapat imong regalo, kay dili gani kumplito palit kag regalo nga wala nimo pusta, warag lain pug kaayo tan-awon. Naay putos, napoy sudlanan ana. Gawas pa nga kumplito, kinahanglan buo siya. Walay kulang. Pananglitan muhatag kag kanang teddy bear, dapat kumplito siya. Naay tiil, naay mata, naay ilong, naay liog. Lisod man kung muhatag kag ulo ra na imong ihatag, walay lawas. Lisod po, di ba? Okay. So kinahanglan buo. Gawas pa ni ana, kinahanglan siya limpyo. Di pud siguro ka muhatag og regalo nga gikan sa kanang hugaw kaayo nga pagpalit nimo. Kinahanglan limpyo siya. Di ba? Ato sa ning abrihan para makakita gyud mo kung say sulod. Limpyo aron sa inyo niya ana mapati pud sa imong gihatagaan nga grabe siya ka importante sa imuhang kinabuhi. Unya, so mao na giingon ako limpyo ana. Buo. Ang ikasunod nga punto, kumuhatag kag regalo dapat magamit sa imong hatagan. Ngano man, kung muhatag kag regalo tapos makita nimo nga dili gamiton sa imong gihatagan, unsa may bation nimo? Sakit, di ba? Kanang bitong itugpo lang sa kilid niya, walay wagyud atimana, sakit. Dapat magamit, pananglitan kini. Simple lang regalo pero magamit kaayo. Inom og tubig, inom kape or gatas o unsa ba diha, magamit kaayo. Unya, sa ako nang gikayon, muhatag kag regalo dapat buo. Dili kay muhatag kag tasa nga walay gunitanan. Kay kung walay gunitanan, init ang sulod ana, mapaso man ka. Di ba? So nga ana. Nan,
unsa may koneksyon niini sa atong kinabuhi. Timan-an nato mga igsuon nga ang matag-usa nato regalo sa Dios unang-una ngadto sa atong kaugalingon, ngadto sa atong mama ug papa, sa atong mga igsuon, sa atong mga higala ug sa tanang mga tawo o ngadto sa kalibutan. Kita ang pinaka bililhon o importanteng regalo nga gigasa sa Dios ngadto sa mga tawo nga suod sa atong kinabuhi. Unya sa ako nang gikaingon, diha sa paghatag sa Ginoo nato isip regalo ngadto sa mga tawo nga mahal nato, kumplito ta, buo ta, limpyo ta, o gikinahanglan kaayo ta nila. Unya, gawas pa ni ana, pagdawat nila sa atua, gihigugma ta taman, o gikinahanglan ta nila taman. Ingon ana, kabililhon ang gasa nga mao kita sa Ginoo ngadto sa atong mga ginikanan ug sa ubang mga tawo. Ato sa ning ibalik, nakita naman ninyo, di ba? Pero sa dihang nagkadugay ta puyo sa kalibutan, ang pangutana, unsay nahitabo nato isip gasa sa Dios ngadto sa uban? Buo pa ba? Limpyo pa ba? Kumplito pa ba? Kana ang pangutana. Nganuman, unsay nahitabo? Kung gasa ta sa Dios ngadto sa uban, kumplito, limpyo, buo, unya gikinahanglan, unya gihigugma sa mudawat ug sa naghatag niini, ug kana ang mga pangutana, nagpabilin pa ba na nato karon? Kasagarang tubag, wala na, Father. Nganuman, unsay nahitabo nato? Sa nagkadako ta, unsay nahitabo sa atong kinabuhi? Nakasala ta. Di ba? Gi-reject ta. Gipasakitan ta. Gi-BI ta. Gipasaligan ta nga higugmaon pero gibiyaan. Unsay nahitabo nato samtang nagkadako ta, nagpabilin pa ba ang kabuo, kakumplito, kalimpyo o kaanindot nato nga gasa? Wala. Nga naman, nakasala ta, nakasinati tag daghang mga rejection, nakasinati tag mga pagsaway, nakasinati tag umagpagtamay, kasinati tag pagbiay-biay, samot pagyod kung nakasinati tag kanang sakit nga maoy hinungdan nga isalikway ta sa uban. Og ang nahitabo sa atong pagkagasa, wounded and broken. Wounded and broken. Nahimo tang samdan o naguba ang atong pagkagasa. Sama sa nahitabo ning baong tasa. Unya kun wounded and broken gani ka, kana siya mahimo na siyang wants o panginahanglan o needs nimo. Kung kulang kag, kung ang imong isyu wala ka kana kasinati og gugma, unsa may wants or needs nimo, kanang higugmaon ka. Mao na nga tibuok nimong kinabuhi, mangita ka sa uban nga please higugma ako ninyo. Nya kung naa gani tawo nga muhatag nimo og
pakita gugma, mga buhat sa pagpakita gugma, diha ka mo cling, diha ka mo, unsa man ni, sa Bisaya pa, mo kulapyot, mo kaput. Ana. Pero, kung kanang tawhana, wounded pod, ug ang iyang gipangita, naapod sa imuha, dili gyud mo mulungtad sa forever. Dili gyud mo hangtod sa forever ang inyong relasyon. Ngano man, once gani makadungog kaniya og pulong nga nagpasabot nga wala nakagihigugma, ug once pod makadungog siya nga og pulong wala na pod siya gihigugma nimo, maabot gyud mo sa punto nga mag-away, magdinautay ug magbulag. And another woundedness and brokenness na po na. Di ba? Pananglitan ko ng issue nimo, rejection. Kanang walay mo dawat nimo. Maybe tungod sa imong physical deformities, di ka kayo gwapa, di ka kayo gwapo, di kayo kaputi, ana. Bisag kapila na ka nagnudnod ug unsa ba ding mga sabon sa imong nawong ug lawas, wa gihapon ka rin puti, bisan pag isa ka adlaw naghumol kag chlorine, wa gihapon. Wala. Mao na nga daghang dili mo dawat nimo. Usahay pud tungod sa imong batasan og kinaiya. Tungod kay kung broken and wounded ka, ang imong kinaiya pud mo gawas nga saputon ka kanunay, sige kag kasuko. Kinsa may mudawat nimo kung ingon ana? Daw bi kung naigo sa katawo magpakita nga gi-accept kaniya kay kana ang imong gikinahanglan, acceptance, kay rejection man ang imong issue, natural mo kapyot mo gunit ka anang tawhana. Unya mingon dayon ka kung dalaga ka, mingon ka kinig yung tawhana ang nahigugma nako, tinuod nga nahigugma. Pero moabot sa panahon nga nakakita siya mas nindot pa nga binuhat kaysa nimo, unya biyaan ka, another woundedness and rejection na pod imong nabati. Mangita na po ka sa uban, hangtod mamatay na lang ka, ingon ana ang pattern sa imong kinabuhi, di ba? Pananglitan, masakiton ka, unsa may imong need healing. Mao na nga kung naay mga tao nga mutambag nimo, inom ani kay makaayo ni. O kini ipahid kay makaayo ni. Adto aning lugara kay milagruhan ka. O kana pod mga tawhana ang imong masuod. Imong makuyog-kuyog kanunay. Bisan gani imong kung unsay imong basahon, ana imong friend sa Facebook, kining mga klase sa mga tao nga makatabang pagtubag sa imong need of healing. Pero pila na katambal imong giinom, pila na ka mga haplas-haplas ang imong gigamit, pila na ka mga shrine ang imong giatuan, wa gihapon ka na ulian, unsa may imong nabati na pud, wounded and brokenness. Og tibuok nimong kinabuhi, maog yun na kanunay ang imong buhaton. Mangita ta sa mga tawo ug butang nga makaalim sa atong samad ug makahimo nato nga buo pagbalik. Pero sa tinuod mga igsuon, walay tinuod o konkreto o forever nga makaayo nato gawas sa usa ka tawo nga wounded pod and broken tungod kay nakasinati siya rejection, gidagmalan, gipasakitan physically, pero bisan man ni ana nahimo siyang wounded healer. Kinsa man na wala lain ang Ginoo. Ug mao na ang punto sa atong ebanghelyo karon. Nabati nato nga ang focus kanunay ni Hesus ug kanunay tagaan yag pagtagad, walay lain ang pag-ayo sa mga masakiton. Nya kung maghisgot tag sakit, dili lang man kanang mga sakit sa atong lawas,
daghan pod ang sakit diha sa atong kasing-kasing pananglitan, wa ka gihigugma, wa ka gidawat, gipasakitan ka, gireject ka, gibiay-biay ka, gitamay ka, kana another sickness nga kinahanglan maayo. Ug mao na mga igsuon, kung gusto mo nga makakita og healer nga mubuhat ninyo pag-usab, bisan wounded pero mubuo ninyo pag-usab, ug muayo ninyo taman, ug dili gayud mo biyaan ug naay forever, kana walay lain kundili ang Ginoong Hesus. O gawas pa ni ana, remember mga igsuon, Jesus Christ is more powerful than any sickness and brokenness that we have. Timan-an nato na. Og iya nang gipamatud-an diha sa atong ebanghelyo. Kapila ba, kadaghan na ba sa mga tao nga naghatag og testimony nga nangahurot na lang ilang kwarta tungod sa pagpatambal aron maayo sila, pero wala gyud, hangtod nga midangop sila ni Hesus ug nakabaton sila og kaayuhan. Nganuman, kay kung muayo si Hesus, dili lang kay usa ka parte sa imong lawas nga naay sakit, kundi buuhon gyud kaniya. Natural kung himuon kang buo pag-usab ni Hesus, makita diha ang mga scars o kanang mga ulat timaan sa maimong pagka-wounded, pero buo ka gihapon. Unya kung mahimo na kang buo og naayo na, pinaagi sa imong pakiglambigit, pakigsuod, pakigrelasyon ni Hesus sa tibuok nimong kinabuhi, ang hagit unta nato pod nga ipadayon nato kining healing ministry ni Hesus. Aron sa ingon ni ana, bisan pag broken and wounded ta, pero naayo ta ug nahimo tang buo pagbalik, pinaagi sa atong pagduol kang Hesus, kita unta pod mahimong healer ngadto sa uban ug sa atong isig katawo. Nganuman, unsa may naa ni Hesus nga dali ta maayo ug mabuo pag-usab, nga mao'y gikinahanglan natong tanan, walay lain dala si Hesus, gugma. Gugma nga mudawat nato bisan pag-unsa ka naglunang sa sala. Gugma nga mudawat nato bisan pag-unsay mga defect nimo sa imong kinabuhi. Gugma nga mudawat nato bisan pag gisalikway nato ang Dios pila ka tuig sa atong kinabuhi. Gugma nga dili mo biya, dili mo reject, dili mamakak, dili manlimbong nato. Ingon ana ang gugma sa Dios. Kung mabati nimo pagbalik sa imong kaugalingon ang gugma sa Dios, diha pod mabati nimo ang value, ang kaimportante sa imong kaugalingon. Nga nawala diha nga nahimo kang broken and wounded. Nganuman, kay kung broken and wounded ka, pinaagi sa buhat sa uban, ang imong bation sa imong kaugalingon nga wala kay value, kay dili ka tahuron, respetuon sa uban. Pero sa ako nang giingon, maayo lang ka kung mabati nimo pag-usab ang gugma sa Dios sa imong kinabuhi, nga mo'y hinungdan nga gihimo kanyang gasa ngadto sa kalibutan ug sa mga mahal nimo sa kinabuhi. Kung mabati na nimo pag-usab, madawat nimo imong kaugalingon, mahigugma nimo pagbalik ang imong kaugalingon, diha pod maayo ka sa tanang sakit. Unsay prueba ni ini?
Kamong mga batanon o kamong mga hamtong nakahinumdum ba mo sa panahon nga nahigugma mo? Katong nakauyab mo? Kamong mga batanon, kung nakauyab mo karon, unsay bation ninyo? Base pod sa akong experience, sa una, kung mahigugma ta, excited kaayo ta, malipayon kaayo ta, dasig kaayo ta. Kung kana ang mabutang sa imong huna-huna o kasing-kasing, natural imong lawas mo circulate og nindot nga mga enzymes. Unya, kada adlaw nimo puno sa kalipay, excitement, kadasig. Kabalo ba mo sa medical terms, kung ingon ana kanunay kapositibo ang imong bation sa imong kaugalingon tungod kay nahigugma ka, walay sakit mutakot nimo. Atong tagaag example ng mga batanon, kabalog yun ko nga tungod sa kay nahigugma mo, tagdugay mo matulog kada gabi nga naman, video call sa inyong uyab. Be, nagunsa ka, ana? Nagkaon na ka? Naghigda na ka? Natulog na ka? Hangtod nga, ang oras, murag baliwala lang. Pagtanaw nimo sa orasan, uy, 3:00 sa kadlaw na. Nya mata pa kag sayo kay Domingo musimba, mag-choir kuno sa Fatima Chapel kay sila sponsor sa choir. Pero karon gibati ba kag katulgon? Gibati ba ka nga luya ka? Wala gyud na nimo batia nga naman. Nag-uros-uros imong gugma ug kanang gugmaha muhatag nimo chemical reaction sa imong body nga nindot nga chemical reaction aron magpabilin kang himsog, dasig, ligon, bisan pa sa hulga sa pandemic dili makatapot sa imuha. Ug kana pod ang atong bation kung madawat nato pag-usab ang gugma ni Kristo. Masinati nato pag-usab ang gugma ni Kristo. Unya, kung maayo na ta, manghinaot ko, nga sama sa mission nga gihatag ni Kristo nato, mahimo tang healer ngadto sa uban. Unsaon man, kanunay unta mo gawas sa atong huna-huna, sa atong pulong, sa atong mga buhat, ang plano, ang pulong, ang buhat sa gugma. Aron sa ana, dili ta makapasakit, dili ta makasamad, ug dili ta makaguba og kinabuhi. Hinuon mahimo tang tig-ayo, tig-buo, tig-kompleto sa kinabuhi sa uban nga giguba usab sa ubang mga tawo. Ug kana unta ang atong huna-unaon kung magsaulog tag Valentine's Day nga mahimo tang missionary sa kaayuhan sa uban, dili kay muguba ta sa kinabuhi sa uban. Kung ato nang mabuhat, nagpasabot nga tinuod ka nga missionary sa pag-ayo sa uban ni Kristo. Og imong gipadayon ang ministeryo ni Hesus sa pag-ayo sa uban. Undangon na unta nato kining hatred, anger, division, pagtamay nga nasinati og nagulipon nato og nag-enslave nato sa atong katilingban karon. Kundili ato untang ipalambo kanunay ang paghigugmaay diha sa atong pulong ug buhat aron daghang mga tawo maalim, mabuo o makumpleto pag-usab. Hinaot pa unta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manindog.